Agay! Kung anong lingo-lingo magkadira ah. Pagdali daw kay manlakaw na ta. Kita bitaw ka nga ng lotion pata. Sus, lotion ay maura magyapong panita. Oo bitang panita, pero di ka kabiya sa kuha. Asa mo bro kagikanan ng lotion? Inutang na po na nimo no. Malamang ibon, pautang jud. Tanawa lagi, nangutang na buga, wa maganay tay halos makaon. Unya ragunang kaon, kay perminti man na. Kaning lotion kay talagsaon ra man eh. Talagsaon kami sa una, laway pa mo na lotion ba para dili mag-ugam panit nya ikaw. Uwi kay ka. Uwi din ang ingana, napagwapa ra man ko para sa imuha. Hilom dray, luod ra man kampayhana ka. Luod lagi pero pirti po nimong tanaw sa kung paa. Paa nga, napay paa nimo na napuno na ganay na tato. Hoy, naasa na itato ang true love. What? Ugusa pa, design raman eh. Design lagi pero wala man po na napurma. Kasi wala buo. Wala na dyan ako nagipatiwas kay sakit. Oo na, patato-tato niya mahadlok og dagom. Alangan, ang gusto na ko nga dagom ka ng imuha. Doon lagi ka ba? Tara na. Ulit sagod, spurado po kay ka. Pagdali dira ba, galangay-langay ra ka. Una na dito ka. Wala ka ray, biyaan, unti ka. Nahupas sa siguro to ba? Kay iya mo kong singag-singagan. Yung man ibiyaan. Doon sa nako to kong soki, be. Paminaw na ko, marag nahupas sa to ba? Huhay! Naunsa naman ako mga negosyo. Nagkahinay-hinay naman. Siguro, nangasakpan na silang bana. Mangita niyo kung pamagi, para ako negosyo managhan nagbalik. Ako mo ito gagang budget. Oh, my friend, what happened to you? What I can help for you? My friend, kato akong gipalit sa imo nga lumay ba? Pero na-expire naman. Don't worry, my friend. I got you. Ha? Pagbisaya lang siguro? Sige. Ako'y bahala sa imo. Nako'y bagya, Dria. Nako'y bagya. Class E ni, Class E. Anong gitawag man nag class E, my friend? Gitawag niyo Class E, my friend. Kay nanin siya duga sa mga anak. O bulbul sa kapre. Bulbul? Oh, tanawa. O, kakita kanin dako, mauni ang bulbul. Tagbog ko gibot, ani. Kaya basig masakpan ko. Nagunsa man sila chamra og house ya. My friend. Ayaw kabala ka. Kani nga lumay, epektibo kayo. Ay, sige. Kaya kailangan po na ako malumay to akong bana para mapilit yun siya pag-ayo sa kuha. Ala, gilumay ni Charm, sige mo. Gusto may buhaton ako na ahos. Oh, sayon ra kayo. Naka-picture niya? Ipapilit diri. Anak, retirada ng tumbuyay, sumbong na gimo. Picture? Na! Udara. Oh, kani. Epektibo kayo ni. Oh, tanawa. Ay, nga na rin buhaton. Nya mo pilit mo sige mo sa kuha. Sama ang picture nga ni pilit sa botilya. Oh, samtang nakapilit ang picture diri imong bana pilit po kay simuha. Sige. Buhaton ako. My friend, amayon. Ijikas rin ako. Kini, I love you na jukay ka sa kuha. Oy, maayo kay naabot na ka. I love. Masinggas na ka man. Ana, bantog ra dai bisa kag bati kag naong. Dili ko kabiya sa imo kay imo dai kong gilumay. Asa ka nakabalwa na lab? Dili na angay nga may bawaan pa nimo. Ambi ang botilya. Unsay botilya lab? Ang botilya nga naay lumay. Wala man. Unsa ni nasa mo tutoy? Oh, kini. Unsa man ay naapa akong picture dire? Love, sorry love. I love you mga kay ko sa imuha. Maunahimo na ko na sa imuha. Bahala ka na, magbulag na. Love.